Kaoplog, no? Welcome back to our channel and sa mga bagong video karon. And today is May 3, 2019 and kibaw ko sa mga taga-Ragawanon diya. Nag-iiya na mo rin ang pangaon, enjoy sa life and happy fiesta ninyong tanan. Karon ang mahitabo karon kay ting lunch naman. And nakita mo yung mga kananan pero daghan kay mga invitations nga mga dawat. Sa tagsaolan na mo, di na mo pwede dungan doon kay hinahinay lang kay basta nabusog tag maayo wala kasud na sa tiyan. Karon mga tubig lang man first stop. Actually, di wala kay may lang iman. Narami sa lang gawas kay naulang ko kay nagpaabot sa Milan Jigo kay napasala San Remiro silang Aldrich silang K. Busy sila Mobile Legend para ugma. So na may lang iman kay brag. Do wala kay ra sila. Ay naabot kita sila. Sila. Oh tama na Rich, tama na Rich. Please welcome ang atong artista. Ang sa email libre George? Libre kan, bago abli restaurant re. Ay bawaan ako. Opening de ron. Ano kan? Biyan to. Ano? Lain nang song sulo bro bay. Ako, tabla. Ito ka rin. Biyan lay to mo. Na si Kay, si Gigi, si George, Aldrich, og si Jigo. Ayaw no? Oo, sorry. Ayaw kayo wala nagmano mo. Ano na oy? Una ko yawan no? Mananimig kaon, wala namin naka-vlogan niya, naka-ilis sa sad ko. Tara, as you can see guys no. Ato mga players sa volleyball sa Argawanon, no, atong driver. Atong driver tara si Aldrich, tara. Si Kay. Nari mga kaon, basta mga players sa Argawanon. Support me sa ilang duwa karon. Amo na i-upload sa among vlog para support ba. Di ba? Di ba? Sige lang ano. Na. Amo na ibagita ilang duwa niya. Tara. Sige lang. Jersey number 10, jersey number 6, jersey number 30, jersey number 5. Comeback is real. Uy na ako sa kabulang eh. Laban puso. Rock. Sir. Kung sa'yo mastorya mo silang performance, nga comeback is real sila. Congratulations din sa Argawanon no, na third kid comeback is real. Comeback is real. Sabi na mo mapindi sila ganiya kay medyo laay kayo ang first to third set. First to second ra. First to second nakabawi sila. First to third gid eh. First to second ra lang second lagi. Then nakabawi sila third to fifth set. And nakadaog gid sila. And kinahanglan iso sa ka-team no ng Unity. Team puso. Salig sa ka-team and congrats. Yes. Kay wa man si Jerry Sharon, ako lang I love you too. Nice. Kung Drech unsay mastorya nimo sila performance. Nawad-an may paglaom kay nagtan-aw may kay lubong sila. Duha ka set pildi. Pagtulo until 5.
tugid sila. Nice, puso! Oh. Sa may mastorya mo sa imong performance nga, Juan, para na ako okay mong performance karon. For the first time, ni okay ko si mundo ha? All I can say is, God is good. Actually, first time ko nanindutan siyan duwa guys. Siya naninguha pa kayo. Yes, sir! Or mga ilaso, no? Ice cream, oh. Ilaso, guys, yung ice cream, eh. Muna na kwarta ni magabijig. Ha? Mga ilason, ice cream. Ora. Tawa lang si ate, oh. Idol. Siya yun, no? Tawag dyan ang Argawanon. Kanya, amo na yung continue mo vlog dito sa Argawanon. Fiesta man dito karon. Mag-food trip dito sa Argawanon. Libre ko. Libre si George. Ganyan, nakita nyo ganyan, no? Libre dyan kayo. Eat all you can. Tawag ko to. Dahan kayo tao dito kanina. Kayo opening man. Dahan kayo nangaon. Hindi ako to kilibrihan po sila. Klase lang. Si Jigo rin dito informal kayo. Ay, shout out no, sa mga ka-upload gabi. Sa mga wana kita sa variety show gabi. Amo ipakita sa inyo kung sa mga naitabo dito. Hawa ka lain. Oh, may taso yun. Hawa mo sa gay, wa makailain nga na naitabo gabi. Laay raman kayo. Sa mga nangulay no, laay ra jud kayo gid. Sakto ra jud kayo nangulay mo, gilaay jud kimi gabi. Laay. Wa makay, Mo sa iyo ba? wa di lain na itabo. Mauran ni. For example, guys, ang kilid, tak, ilan na po kayo ng kabag, tak. 1, 2, 3, guys, ang kilid. Yes. Mula na naman ang sa katong portion, sa katong video. Nagila-ila pa lang sila ato. Samot na unya. Sa among ipakita nga nagsayaw na silang duha. Kasi feeling mo sa sayaw ni Ripisco. Sarap ng feeling. Samot ako ng video. Katong nagsayaw ako ipakita. So, excited na mo no? Bro, video.
go. Huli. 1, 2, 3, go. Masuya sila, ma'am. Okay, 1, 2, 3, go. Ang ating ulit, sila yung ating. Ito na yung sila. 1, 2, 3. Fast forward tayo. Wala namin naka-vlog sa pesta, sa tanan ng mga nitabo gahapon. O sa tumayaging adlaw. Pero rami karon ng mga nitabo karon, dara. Nadiri sila George, Jigo, bato ang SK chairman sa poblasyon. Kuha ni. Na pictorial nga mahitabo diring dapita. Na mahitabo karon meeted. Machu kay nya among contestant. Mo ni sila. Alright. 1, 2, 3. Oh, iya. Hamur sa karon. Kuan bisa ka nanay. Nanay na hayag ko gusto niya maklaro gusto. Berebut pud. Oh, grabe ta public. Uy. Ay, ini berbagsik gilaktan.